mulihok simhoto ng lubot. Imong nanay lapa-lapa kay gi-arthritis na ang ilong puting bukara, murag palwa. Buhaton kada Pasko, may siris baday sa inyong balay. Uspe ang mga balon, yun ay pabuto. Naosos Pasko, daghang pabuto sa Disimbre o sa Enero. Maoy, buhaton kada Pasko, may siris baday sa inyong balay. Doon ay parol na tapsingan sa triangle. Kay Oktobre na karon, Christmas tree, parol, daghang gihapon, ipang display ang mga balon. Doon ay pabuto, naosos Pasko, daghang pabuto sa Disimbre o sa Enero. Maoy, buhaton kada Pasko, may siris baday sa inyong balay. Doon ay parol na tapsingan sa triangle. Diyato mag-Oktubre, doon ay Christmas tree. Kada Disimbre, mag-Christmas party, why bili ang gasto. Bangga pre, kay Oktubre na pre, may siris baday sa inyong balay. Doon ay parol na tapsingan sa triangle. Wa na'y parol na tapsingan sa triangle. Wa na'y purol na tapsingan sa triangle. Wa na'y purol na tapsingan sa triangle. Awit tibay sir, Taplo nga taga Campo City. Na mayong mga ratis katre. Oo, mayong Oktubre. Legendary Lumay. Pailang awit, haro malingaw ng mga bata. Kayo yung. Songs mga bata, tara. Padulong atos karbon, musipalinton ginamos odlon. Isipakan imong lolo, upaw nga po nantod karon. Attention, double action. Ang mulihok, imtan sa buhok. Ang di mulihok, simhoto ng lubot. Imong nanay lapa-lapa kay gi-arthritis na ang ilong puting bukara, murag palwa. Ang imong lolo, gwapo kay mestizo, kay ang ilong taas yun kaayo, pero naghuot sangkog mo. Oh, thank you for you.